Invited ka sa GMA Gala 2023 karong July 22, 5 p.m. pinaagi sa pag-stream sa official GMA Network Facebook page. Grandioso og bongga ang kalihukan kay dili lang ang mga kapuso ang mupaso. Apan karong tuiga, adunay mga kapamilya stars nga mutambong sa GMA Gala 2023. Kung kinsa sila, mahibaw-an ta this Saturday. Very supportive si Sparkles og Miss Universe Philippines Michelle D ngadto kang first runner-up Miss Supranational Pauline Amelinckx. Sa iyang Insta story, nagpaabot kini sa iyang congratulatory message o gipasigarbo niya ang kadaugan ni Pau. Dayagang sweetness sa mag-uyab nga si Miguel Tan Felix o Isabel Ortega atol sa paglaglaag sa San Diego, California. HHWW kung holding hands while walking sila nga giheart sa mga netizens. Ang duha musalmot sa San Diego Comic Con 2023 alang sa Voltes 5 Legacy. Samtang sa Voltes 5 Legacy, adunay laing beast fighter nga mokontra sa Voltes 5 team. Saan ni Prinsipe Zardos nga kini ang labing kusgang beast fighter nga mopildi sa Voltes 5 team, walay lain si Soldier. Apan si Big Bert wala mi cooperate kanila, magmadaugon ka sila batok sa kontra. Tutukan ta mga musunod nga eksena karong gabi pagkahuman sa 24 oras.